Laumang ipihigayon sa Provincial Veterinary Office ang repopulation ug sentinelling sa mga lugar sa lalawigan nga wala na nagtala og kaso sa African Swine Fever kun ASF. Sa nahitabong flag raising ceremony sa Kapitolyo Provincial, Enero 24, 2022, gipahibalon ni Provet Head Dr. Benjamin Resma nga ang probinsya sa Misamis Oriental usa karon ka ASF free human 22 ka adlaw na nga walay giimbestigar ug wala nay natala na ASF. Unang natala ang African Swine Fever ni ining probinsya ni aging Pebrero 10, 2021 sa munisipyo sa Hampason Initaw ug Pagawan Manticaw. Ang pinakadugay na natala na kaso sa ASF mao ang munisipyo sa Lagindingan nga moabot sa 321 ka adlaw na 0 case na ang ASF. Samtang ang pinakabagong natala ang munisipyo sa Magsaysay ug syudad sa Hinguog sa niaging 49 ka adlaw. Magampo gyud kanunay nga wala na gyoy bag-o nga kaso o makasugod na ta sa repopulation o magsugod na sa sentinelling. Matod pa ni Dr. Resma kinsa man ang umong makasugod na ni ining programa sa gobyerno kung asa ipag-apod-apod ang mga baktin sa mga lugar na wala na natala na ASF sulod sa 90 ka adlaw. Hugot nga gisuguro sa panggamahan ng probinsyal sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano, pinaagi sa Provet nga mapugngan ug dili na madungagan pa ang kaso sa ASF sa lalawigan arong hingpit na matagamtaman ang ASF free nga Misamis Oriental ug labaw sa tanan maimplementar na ang repopulation ug sentinelling alang sa mga apektadong mag-uuma nga masugdan ang produksyon ug mapalig-on ang supply ug presyo sa baboy sa tibuok probinsya. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo Jesse Andariasa, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, Padayon Pilipino.